Taday. Lumayan ako gan. Ana lagi inisulod nimo sa elevator kini portahan ni. Paminaw sa. Kini portahan ni. Nya, og pag going down ka katong araw pa ubos mapislito nimo mapula man orange man to. Nagsulod nimo sa elevator, madto maka second floor, katong second imong pisliton. Nya, magawas na ka kay mo-open man na. So inigpasaka nimo sa babaw, tuslokan nimo tong up na arrow. Then nagsulod nimo sa arrow, sulod nimo sa elevator, katong 5th floor ka na, ta sa 5th floor. Ta. Sige na. Wala ni pag-practice ba? Na. Nakaw ba kasi na may nagkunik anigon? Ang ano madlo, alam po man siya. Sige na ba? Tara, gali. Sige na, pwede. Pwede lagi na. Mao bitaw na ganiya, dili pwede sa ko, Sige na. Sige. Ano madlok man ka? Hindi na ako kabalik, mamabot ako babaw. Tao na lang dahil. Abuhin man ka dahil. Dili lagi. Sige na. Naman gawas. Mao gani, sila ra gani makabaluan na. Talagali pa. Pang-practice ba? Sige. Sige. Oh, saan ka? Hello. Sige. Oh, kana. Dili ka. Doon. Dayon. Doon kay ka. Kuyugan lagi tika. Kuyugan kay tika ikaw lagi slit na unsa man siya Dali. Dayon ako pa Oh, going down man ka. So unsa man nga aroy mo pislito na. Ini? Oh, kana. Dayon. Gi pislita. Dahil yugi ko sa busday, mandok ko dahil. Gi pislita. Na. So, napa siya sa 3rd, 4th, 5th. Oh, na. Kalima na. Tadali. Open na. Mo-open na. 6 pa. Sige lang. Wata lang. Sige, nagsakay na pa doon to. Hmm. 6 na. Gi. Kuyugi ko dahil. Patay sunod. Tuslo ka rin ang kwan. Kuyugi ko dahil. Patay sunod. Kuyugi ko dahil. Gi. Sita ang kwan. Dari? Oh. To, dos. Hindi Hindi pong ko ani eh. Dati Sa tanawa na rin akong suot, day. Serius? Ano nang buhay. Ano ito yung tawag ko? Oh, sige. Oh, diha. Oh. Okay, una, diri na ko, ha? Diri na ko. Pag mawara to. Oh, kabaw naman lagi. Dahil. Oh. Nung nanira, yung sasakto na lang. Oh, oh. Kusog mo na guys, taas. Nay, kabalo naman lagi ka, day. Okay, kung nang patulaki nga, dito patudlo ko sa babaw. Sige sa man. Nato naglingkod. Niyunsa ka. Niyunsa ka. Ano ko? Paliw ko kuan biyahan ka mo adto. Sama to, pay man siguro to, sir. Ini naman yung de ka. Giyon sa nang pagingon, day. Giyon sa nang pagingon. Giyon sa nang pagingon ba? Sir, paliw ko kuan service, sir. Zag. Tubang ba? Giyon sa nang pagingon. Sir, paliw ko kuan service, sir. Ahali nga kuan mo. Ano ko? Sabi tuklok na ganun. Ansan na, mura. Anak ko siya. Murag 5 man siguro to, sir, kung hindi 6. Sa asa naman anang duha. Yun na, nag-inuwi. Guwapa. Wala, connected na. Ubay na lang ka ng hagdanan. Di na lang sakay anong kuwan. Napa maguna na kayo doon ka buok? Anak babay, saan mabot mo ta dire? Ay, gito
Ang pababaw niyan, abot yun natin siya. Ang gulaki, oh, umuglang. Ano? Umuglang. Ano ko daplin na, yung mapapon. Balik ka patlang sakay, ay sakay, ilan ko. Tingala lang, nung abot, yun na una kong tuklo. Naman guys, among sakyan sa mga kabayo, Rama.